tingwanan. Sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking di paminawan nining handumanan sa kawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Paulo. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang maong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Today my life begins. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mukining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City nga tumatatampo nagdasingan nga Paulo. Dong Paulo, pasiluan dong ha nga maglisod na may buhi ni mo dong. Saon naglisod mo sa bidinhigo sa amo. Maong nakahukumi nga ihatag ka na mo sa mong iyaan nga tiguwang na. Q. Paulo, dali na ka na. Di ko lo. Nga naman. Inyo ba sa kong ihatag sa lain lo? Kung mapulaan mo na ko ni Lola. Dili. Dili mahitabo nga ihatag ka na mo. Bisan tiguang nami pero maningkapot may nga makahuman ka sa imong pag-eskwela. Tinodla, inyo kong paiskulahon. Oo, Paulo. Eh, may eskwela ko. Alo, yan mo good. Wala kayo mamagpapa. Wa, bata pa man ko. Nagkipiyaan ko sa kumamagpapa. Alo, ano man? Kung may baw. Apo, ay nagkahinay na lolo di mo. Ay basi dili na na mo kaya nga paiskwelahon ka sa kolehiyo. La, okay ra la. Ako naman sad ko. Makapangita naman kong pagi. Ayaw na mo pag-una-una na ako la. Kaya rin akong kaugalingon. Apo. La, pwede ko manguta na? Ay, siya ba na, ha? Unsa magiday na itabo. Nganong gibiyaan mo ko sa akong mamagpapa. Ay. 4 kabuwan ka pa lang daw niya to. Unsa? Nangabang og bahay sila si mama o papa di mo. Pag-una, malipayon sila si mama o papa di mo. Grabe ang ilang panaghigugmay. Hangtod nga nagkaanak sila. Ug napunaan pagkinugo siya nga ba o ikaw? Unsa? Sa ato pa, naapagiday ko'y usa kay igsuon. O, Paulo. Pero siya dihang nasakpan ni Baba di mo nga may laing mapay si Papa di mo. Way adlaw nga dili sila maglalis. Hangtod nga, nibiya si Papa di mo. O guha na yun magpagtimaw. Hug si Baba di mo naglibog sa iyang buhaton. Depressed, tugod kay batod pa. Wa siya ikabuhi ninyong duha ka man nagsuon. Oh. Tulo na kagabi nga nadunggan sa mga silingan ang inyong mga hilak sa imong maguwang sa pagtuo nga naapa inyong mama o papa sa bay. Pero sa dihang giablihan nila ang pultahan, dito nila masuta nga kamo na lang di ay sa imong maguwang. O sa ilang pagkita ni mo, napuno ka na daw sa hugaw ni mo. O si kuya ni mo, perti ko nung pagkadaot na. Kung naapa ko'y maguwang, asa man siya karon Lola. Ikaw din ako manghod. Umanay. Sa akong tanaw ni mo, murag. Mayo rin mo kahimtang. Dili man eh. Panikamot lang dyan ko, balag, lisod. Kay gusto dyan ko nga magkahumas kong pagtuon. Mayo pa ka. Nakaya ni mo musubay sa sakong daan. Bisan, lisod kayo. Kaya ako, dali kong nadda sa mga tentasyon maong niya. Lisod yun ang kinabuhi na ko ron. Gani, may duha na ko kanak. Unsa ni? Siguro kung nagtarong pa lang sa ko. Tingali, graduate na ko ron. Manay. Ay, natay may magutag. Mga ginikanan nga wayayo.
Dili unta tayong unaan ni karon. Kung tarong pa lang ang atong mga ginikanan. Manoy, wa ba kay planong pitaon sila? Pagitaon? Gibiyaan ganita, di ba? Ilat ang gisaligkuway sa gambay bata. Mabitaw ang nagkabuwag na. Mura ratag iro para nila. Aw, may pagani ang tinuod ng iro. Kay dadon gyud silang amo, bisan asa. Pero kita, kung nahingawag sila na to, hagbay ra unta nilang gipangita. Pero wa, maong dadon ko gyud sa kung kamatayo ng akong gibating kalagot nila. Manoy, Ay, kumusta man iyong panagkita sa imong magkuwang? okay naman la. Oh, nga naman ka? Sa tinuod la, wa mo kay gibating kalagot sa kong ginikanan. Kay wa mo gyud ko'y mahinumduman nga memorya uban nila. Pero nakunahon na lang ko. Unsa silang klasiyas ginikanan nga baka ako silang biya sa sama na kung 4 palang kabuan atong panahon na. Maluoy lang kong magunahon na sa bata nga ako la. Paulo, Maong ako la. Dako kay ko pasalamat ninyo ni Lolo sa inyong pagsagop nako. Bisan layo na ko ninyo nga kadugo pero inyo gihapon kong gisagop ug gidawat dinhi. kanak tungod kay mahal ka na mo, apo. Mao nga maning kamot yung kus kinabuhi la. Aron ko na anak trabaho. Makabawi ko ninyo ni Lolo. Ayaw na paghuna-hunaan na. Makita lang na mo nga mahuman ka sa imong pag-eskwela. Malipay na mi ana, apo. Salamat la. Ay, congrats, apo. Salamat la. Ikaw lagi, asa na si Lolo? Ay, nagalain ang lawas, oy. Ay, ganahan gani unta kayo itong muuban din, pero siyaon, dili man kuno niya kaya. Ay, nahibaw na ka, tiguang labihas lolo ni mo. Lagi la. Okay na la nakasabot ako. Ay, dali, mabaulit na siya, kaya ako'y gisugo dito sa bay, papalit og mga sudan, para mo'y atong kasyawaan. Sige la. Nang, maayo kay naabot na mo. Sino'y Pedro gida sa ospital nang kagiatake. Ginoo ko. La, dali. Ato na sa Lolo. La, sukad lang nawas Lolo. Di na kay kamkaon. Ngayon, daot na kay ka. Ayaw kabalakan ako, apo. Hindi ba ikon kagabuti ka pa og boarding shop? Ola. Ay, nahibaw kong kaya na ni mo. Og nahibaw ko matuman na ginunya ni mo ang imong pangandoy nga mamahimong nurse pohon. Dako akong pagtuo, apo, nga matuman na ginunya ni mo imong tanang pangandoy. Salamat la. Pero la, gusto ko nga kusgan gihapon ka nang higayon na ha. Kay mabawi para ba ko nimo? Ay, bisan pagwa na ko ay nanghigayon na, apo. Proud na kaayo ko ni mo nga nakita na kong naningkamot ka sa kinabuhi. O nakasiguro kong proud sa kaayo turon si lolo ni mo nga nagtalaw ni mo. La. Silingan, congrats! Nurse na gid ka. Ha? Naa naman ang results, naas online. Tanawa gani, naay mong pangan dito. Naa ka, apo. Ola, ikapasar ko. Yes! Nahas na yung mga pula. Nahas na ko. Ay, salamat sa Ginoo. Congrats, apo. Congrats. Oh, ang nilak mo kala. Luhatis kalipay, apo ko. Salamat la. Dako kayo kabahin ng akong mga apuhan.
kung asa man ko karon. Kung di pa tungod nila, siguro, wasagod ni karon. Maong dako kayo akong pasalamat sa Ginoo, nga bisan layo na ko nga kadugo nila, pero ila gyud kong gimahal og yatiman, nga mura gyud og ilang apo. Dili sa iyo nga ako mga nagyan, pero tungod sa akong kakugi og determinasyon nga makahuman sa pag-eskwela, inubanan sa pag-ampo ug suporta sa akong mga minahal sa kinabuhi, mo nga nahimong posible ang tanan na akong pangandoy. Months after, nga nagkapasar ko sa board exam, namatay si Lola. Karon, nana ko magtrabaho sa usa ka private hospital ug nakapalit na sad kog akong kaugalingong bahay ug yuta. Ug doon na sa kuy sakinan. Ano gun lang nga wala makaabot ang akong lulo ug lola sa akong kahimtang karon. Dinhil lang kutob, daghang salamat, Arimen. Mao ka mga higalan kaagad ni Paulo nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagaluhan, Today My Life Begins. Mayo nga daw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Miggy, minyo og may anak. Tagaliluan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong ubo nga way ayo-ayo. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Bay, nahibawa ka sa balita. Bahin sa unsaman bay? Ibalhin ako nuning atong kumpanya at sunutuig. Sa South nga bahin. Kunya bukid na ba kayo? Mao ba bay? Murag, murisayan gani ko anak bay kung pananglit matinuod yun kay layo naman kalita. Bay. Unsa? Mao na day. Ibalhin ko nun nila ang kumpanya sa sunod tuig. Unya, dong, unsa may plano nimo? Wa ko mahibaw day eh. Kung pananglit tinuod man gani, ulag, lisod gini sa kumbahin day. Nabaya ta sa North. Unya, bukid pagid kuno kayo na. Mao ba? Pero di lang sa tang maghuna-hunaan na day. Sunod tuig, pamasad. Unya na lang na ito una-una ng problema, kung na. Dong. Ibalhin ko dito bay. Magpasa ko resignation letter sunod semana bay eh. Sigurado gi ka na bay? Oo bay eh. Bisa pag dili ko magmotor pa daw dito bay, murag. Nagkansi gyapon ko mag-commute. Pilar man tayo sweldo na to eh. Mayon tatog, muhatag sila allowance para ana. Unya dili man. Mangita law lain trabaho bay eh. Ubisan unsa nga ako mo naan nga pwede na akong kakwartahan. Bay. Ikaw dong, kung unsay tanaw nimo nga maayo. Oy ako una day nga magkabalhabal na lang ko. Doon naman ko'y kailang nga nakabalhabal. Nya, okay naman sa kunang kita. Mao ba? O sige, soy. Klitin ako, kuya. Salamat. Salamat, day. Salamat yung taon sa Ginoo. Kay okay lang taon ang ako kita. Sa ulang simana na ako nga pagpamasahiro. Hayog naman, day. Padung naman, day, pagkalasay sa buntag. Paulin ako. Dayo. Nya, ikaw na bahala sa papangumpraan ha. Ay, salamat dong. May gani kay okay imong kita ron. Lagi day. Pasalamat talaga sa ko si Ginoo in taon kay buyag-buyag in taon. Daghan itong pasahero ron. Di ka mamahudaan o nakamatog? Dili lang sa day. Matog lang sa ko kay mura matagak na ginang akong mata sa kaduka. Sige. Paway na lang dito sa kwarto ka. Ganina na ka din eh, bay? O bay, mga tulog ka oras ko tambay din ay. Ha? Ano naman? Pwede kay pasahero? O marag na arbi gihapon bay. Pero duda ko
Piktado gyud ang mga habal-habal ron kay daghan man gud ang nanggawas sa mga online app gud nga ana lang magbuhok og kasakyan ang mga pasahero ba. Nya mas minus man kung magbuhok sila kontra ning habal-habal. Mao ba bay? Kita ang taglaing kapangortahan ni bay. Aw, pwede bang po nga mag-apply ta ng mga mototaxi ride apps? Pero mao lagi. Hassle man. Kaya kinahanglan man nga magpa-professional sa imong lisensya. Nagka-apply na. Aw, gawas lang kung professional daan ang imong lisensya. Aw, kining ako bay, non-prof man eh. Na, malas ka bay. Aw, kung ganahan nyo ka, gasto nyo ka na aron mga professional ang lisensya mo. Bay. Sukad lang nga daghan na kaayo og mototaxi ride online applications. Mihinay gyud ang habal-habal. Mas gusto naman gud sa mga pasahero gud nga mag-book na lang sila online kay makita nila ang details sa driver for safety purposes. Unya, mas barato pa gid ikumpara sa habal-habal. Maong nagolgid kaayo ko kay naglibog ko. Unsa na say buhaton nako nga pangwarta aron padayon gihapon ko nga makasuporta sa kong pamilya sa ilang panginahanglan. Ugon ya. Pasensya na gid kay day ha. Dong, nagpangayo pasensya. Uy, di man na ni mo kontrolado, good. Doon naman gyud panahon nga kusog, sahay hinay, sahay kani, wa gyud. Salamat gid sa pagsabot day. Na, giubo naman kag maayo, uy. Pahaway lang sa, uy. Ay lang sa pamasahero, kahit kay kag ubo, Pero day, Ay nalang lagi kabalaka. Doon ako'y kitipigan nga kwarta diha. Maulang sa niya itong gamiton pang konsumo. Ako lang ng budgeton pag-ayo aron maigo na itong usa ka semana. Sure ka day? O lagi. Kinahanglan sa kang mupahuway kay duda ko. Murag panuhot yun na nimo ba? Kuhaan sa tagagtambal be para sa ubo. Salamat day. Tung. Nagsige kag inom sa imong tambal? Uday, sige man. Ambot na sa buhaw eh. Mura may grabe na may noon eh. Mag-usa na sa kasimana. Mura ko may kaayuhan. Diloto na kapiyali be. Dong, magduha naman kasi mana. Huwag po na mawa imong ubo. Wala man giday. Wala masya kadagabi ila pinagbugnaw kay palahon. Pa-check up ka ta. Ayaw na day. Maayo na lagi ni. Magagasto tag maayo anak ko magpa-check up pag ko. Dong. Nga naman eh. Sakit na kaya akong tutungtan sa pag-inubo. Dugo! Sa tinuod lang, wa ko musulti sa kong asawa nga nag-ubo na kong dugo. Kay dili ko gusto nga babalaka siya o dili sa kong gusto nga makagasto mi. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, normal pa paghihapon kung maabot og 2 ka semana ang ubo? Miinom na kong tambal para sa ubo. Pero wa man gyapon epekto. Gani murag mas mikatol pa mahinoon ang akong tutunlan. Posible ka ha nga wa mo patuo sa tambal nga akong giinom? Unsa man kadi ay ning klasiha sa ubo? Nga wa pag ayo-ayo. Bisan og gimlan na akong tambal. Ikaduhang pangutana. Kulbaan ko basin kung TB ni, kung tuberculosis. Unsa may simptomas kung naa ka ini? O di masinin ako makuha. Takod-takod na ba ni o kaliwat? Posible ka nga takod ning akong gibati? Ilabi na kay mamasahero kog habal-habal? Unya, matubang kog lain-laing pasahero kada adlaw? Ikatulong pangutana. May ubo kog kausa nga naidugo. Dili may naundaghan ang dugo.
Wasa ko kasiguro kung dugo ba gini. Nga dunay ilhanan kung laon sa gid ang sasud nako. Sa akong hunahuna, pasin posible pod nga nasamad ang akong tutundan sa sige na kong ubo tungod sa kakatol. Kung saan man ako pagkaibaw, nga okay ra ko. Doon na ba'y libreng check-up para ini? Ikaw pa ito katapusan. Samtang wa pa kumahibaw kung normal ra ba ni nga ubo o dili. Unsa may angay na kung likayan. Doon na ba mo'y ika-suggest na ako nga tambal nga pwede na akong soyag inom? Kibasig mo patuo na ang akong ubo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Migi. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anay na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug related yung mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dreba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga it is okay to feel weak. It does not mean you have failed. Kapoy lang ka pero pagka mo surrender. Ang inyo day mga legal mga problema ato nilinbatan ang andam mo tagana mo tambag yana. Ang ato matatampo ko na daw si Migi. Minyo ni siya na si duha nga sa mga anak taga Liluan, Cebu. Musta naman day mga paradyang pamilya des Compostela no? O hinaot nga katong biktima sa Kutkut Liluan nga baha naka-recover na in taon mo no nakana magyud ko sa Garing Konsolasyon purbidang luoya gida no ambot og kag naka-recover na ba karon so regard dia sa Garing Konsolasyon dia sa NA Shooting Range no dugay na ko kabalik dia si Roxanne Mayol o si Renegio Mayol nga naa diha nagpuyo sa Argao si Nikki, si Nina, Ariel, Ralph o Campo ang mga taga Sikihor musta daghana ra ba ning ilang gisulat na tong nag-lecture ko sa about diabetes, no? Ya, sa barangay Kang Hunong, Sikihor, nindutar ba ng inyong lugar da Sikihor? Oy, nakana ko, taghang kayong mga foreigners. Nindot kayo inyong mga beaches da, no? Mga, daghana ra ba ni, ako lang paspason na, mga Apyang, mga Lumangtod, Dipas, Paghasyan, Balanay, Katilyon, no? O Maghanoy, Barangay Kaitikan, Sikihor, si Wilma Silem, Marilo Agan, Diki Bagyo, Sharis Jean Suminggit, Jen Hazel Pistilios, diya sa Kaitikan, Sikihor. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi na mo. Diha sa pag-anha na mo diha no. Og sa pag-ari po ninyo din sa Cebu City, no? Okay, so going back to our sender si Migi, no? Ako lang ning paningkamutan Migi, matubag na ko ni no. Mga pulmonologist yung sakto gimutubag niya ni pero may pulmonologist din sa akong tapad. Pwede ra po ako god. Kutob ra po sa akong mahiwalaan, no? So, unang pangutana ni Migi, normal pa ba gihapon kung moabot og duha ka semana ang ubo? Niinom na kog tambal para sa ubo, pero wala mang gihapoy ipik. Gani, murag, mas nikatol naman hinuon ang akong tutunlan. Posible kang wala mo patuo sa tambal lang akong giinom. Unsa man kada ay ning klasiya ubo nga wala man gay ayo-ayo bisan kung giimnan na akong tambal. Well, I do not know Migi kung unsang klaseng tambal lang imong giinom. O kinanglan na kung gihilantan ka ako ikasugyot nga kinanglan na kag antibiotic no kay kung pag-inom lang kag tambal cough syrup nya walay antibiotic labi nagnaagay infeksyon upper respiratory tract infection pananglitan kinanglan ka og mga antibacterial no azithromycin pwede amoxicillin doxycycline mga cephalosporin pwede na makapatay sa kagaw no kung ordinaryo ubo lang way hilanat, basig allergy lang, antihistaminic, pwede. So, kining pag-inom ko na itong tambal, depende man ni sa rason, nga nung giubo man ka. Basin no, i-tackle lang ka nag-allergy or I do not know kung naba kay asthma, no? So, depende na sa unsang klase nga ubo. Kung ang imong ubo mo lang tudag mga semana, pwede bang magpa-chest x-ray ka, no?
Ano naman ka sa liluan, no? Daghang kay mga doktor sila sa liluan, oy, Mandawi. Chest X-ray. Daghang kayo makuha ng mga impormasyon. Barato ra ba yung chest X-ray? Makita na to kung unsa bagay kahimtang diha sa imong baga. Basig naa na si Mr. TB Basilay. Ha? I'm not, waka na ko gitong luha, pero posible nga naa ni siya si Mr. TB Basilay. Ha? Kay airborne ba yan ni si TB Basilay? O mulupad ni sa hangin kung naakaduol sa usa ka tawo nga positibo ang gitawag na tuog pulmonary tuberculosis or COX infection. So, we cannot easily roll that out. Okay? Ma-roll out lang nato na siya kung magpa-chest X-ray ka, sputum exam, masuta kung magkinanglan na baka og quadruple drug therapy, no? Katong INAs, pyrazinamide, itambutol og rifampicin, no? Mao na akong mibalaan sa tambal sa PTB. Kana kung PTB, ha? Wa ko mag-ingon PTB imong sakita depende sa laboratory result. Kaduhang pangutana, kulbaan ko basin kung mahog yun. TB na ni tuberculosis. Unsa may sintomas kung TB na ni? Asa man na ako makuha? Sa hangin ni siya, airborne. Taod-taod naman good. Saan takod-takod ba ni o kaliwat? Yes. Mutakod ni siya because madam ni sa hangin ug naay tibiyon sa inyong balay, posible mo mahurot kung dili niyo i-segregate ang mga gamit niya, kung di mag-ubo-ubo siya na mo sa dool, posible mo matakdan, mahurot mo diya. Posible ka nga takod ni ilabi na nga masahero ko og habal-habal kunya moatubang kung laing-laing pasahero kada adlaw. Posible, no? So ako na ngayon magpa-chest X-ray ka or magpa-sputum exam. Kay kung pananglitan positive, I'm not sure kung up to this point in time available pa ba ang anti-TB medication sa atong mga barangay health centers, no? Sa una naaman ng quadruple drug therapy sa TB. Pero kung wala, ari mo sa mga government hospital, no? So liluan pwede mo matog Danao, no? Mao naman ang iriha dia, na provincial hospital na to da sa Danao nga dako. Kay kung ari mo Cebu City, congested bu kayong Vicente Soto. Ha, diha na lang mo Danao o Mandawi ba? Okay? Sunod nga pangutana, niubo ko ko kausa nga naay dugo. Dili man hinuon daghan ang dugo. Dili sad ko sure kung dugo ba ni nga naay infection o something sa sulod, sa sud. Sa akong unahuna, basig posible po nga nasama ng akong tutulan sa sige na akong ubo ubo sa katol. So, na ko bakahibaw nga okay na ko. Doon na ba'y libreng check-up para ani. Sa mga government hospital, Migi, to kung ubo kang dugo, ang toteng gitawag pinulungan sa mga doktor o hemoptysis. Ako balikon, hemoptysis, ubo-ubo, luwa, nga nay dugo. Kung nagsuka kag dugo, kung dili siya ubo, kundi suka, gitawag na namo og hematemesis. So these are mga medical terms. Ito sa mga estudyante nga gustong magdoktor, mga nurses, mga medical term. Ubo-ubo nga nay dugo, hemoptysis. Suka nga nay dugo, hematemesis. O hematemesis, posible na kay internal ulceration. Kung ubo-ubo nga nay dugo, posible na kay problema sa imong baga o sa imong respiratory passages. No? Nahanay tambal, o depende ang tambal sa resulta sa laboratory check-up. Mga government hospital lang, kay para dili kayo gabi. Ha? Chest X-ray, sputum exam, mahibalaan kung unsay tinuod nga hinungdan na nimong ubo-ubo. Sulod nga pangutana, samtang wala pa ko makahibalo kung normal ra ba ni nga ubo o dili, unsa may angay akong likayan. Likayanin mo nga makipaghalubilo, makig-close sa mga other family members para dili sila matakdan kung pananglitan ni TB bagyo Doon na ba mo ikasuggest na ko nga tambal nga pwede na kong suwayan o imnon kay basin mo patuo na ang akong ubo. Well, daghan kay tag mga cough syrup available, no? Pwede ra ganit pug kag mag-inom og mga antihistaminic, no? Unsa may mga cough syrup available na Robitussin, Tusiran, ay madaghan na siya, no? Pero wala na kung pananglitan gani positibo ka o PTB, more than that ang tambal. Katong quadruple drug therapy, baliko na ko, INH, rifampicin, itambutol o pyrazinamide. So, mao na ang tambal. Unya, likayanin mo ang imong mga gamit sa balay, i-segregate, ilain, dili kayo artita, no? Ilain. Unya kung naamoy kwarto nga medyo isolated sa kadaghanan, dito lang sa ka, pending upon the final diagnosis, kung unsa magyud ang hinungdan sa imong pagsigig ubo-ubo, labi na kay naa kay hemoptysis, no? Yang ubo nga naidagang dugo ang luwa. Alright? Hinata kasabot kasong ospital mo Migi diya sa Liluan, Cebu. Ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong siliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batan. Daghang salamat sa pamulubaser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Maudison Wide Katakareman. Daghang salamat o maayong